Muabot na sa 491 ang natalang kaso sa cholera outbreak sa Caraga, Davao Oriental as of February 7, 2022. Samtang misaka na usab sa unom ang natalang patay. Sa impormasyon nga gipagawa sa Provincial Government of Davao Oriental, ang pinakaulahing mipanaw mao ang usa ka 78 anyos ug 29 anyos nga puros residente sa Barangay Santiago sa Caraga. Samtang sa 230 ka mga pasyente nga anaa sa mild to moderate dehydration, sa 63 niini ang naka-admit karon sa evacuation center sa local government unit kun LGU nga gihimong ospital. Samtang tulo sa 30 ang naka-admit gihapon sa Davao Oriental Provincial Hospital sa Manay ug 8 sa 22 ka pasyente ang kasamtangang anaa karon sa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Mati City. Baguhay lamang sa dihang gikumpirma sa Department of Health kun DOH nga cholera ang hinungdan sa diarrhea outbreak nga nagsugod sa milabay nga semana base sa gipasa nga test sample sa laboratorio. Nagbato na karon og koordinasyon ang LGU ug ang DOH alang sa long-term solutions, partikular na ang pagpaimprobar sa access sa limpyo nga tubig ug sanitation sa lugar. Samtang ginahisgutan na usab karon sa sangguniang bayan sa LGU Caraga ang pagdeklara og state of calamity sa munisipalidad tungod sa cholera outbreak. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Armen.